Diri ako sab karon ang pipila ka mga konsyal sa Davao City sa tagas galinya sa mga mukli ug cash subsidy labi na sa isyong pagkuyanap sa mga fixers. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Tek, nagpahigayon og sagunsong meeting ang DSWD-11 tali sa mga payment center. Kini aron masolusyonan ang mga mitumaw nga suliran kalabot sa pag-release sa second tranche sa SAP. Kawalay social distancing sa taas nga linya sa mga nag-claim og SAP kung asa nagdasok usab ang mga buntis ug senior citizen. Pagkuyanap sa fixer ug pag-release og ayuda sa mga wala nakaschedule nga beneficiary nga moresulta sa pagdaghan sa magitawag nga bahaw nga claimant. Kini ang gitumbok ni Consel Diosdado Angelo Mahipos Jr. nga angay solusyonan sa DSWD-11. That bahaw reason will become a justification for not catering to the maximum number of beneficiaries lining up for the day. So we want the fixers to know that we already know of this. Ayaw na lang unta kwartahe ang SAP payout. Well, yes, the beneficiaries with 300 pesos to spare might voluntarily prefer the convenience. But what will happen to those lining up for the day who will not be catered anymore? Gilayang nakigtagbo ang DSWD-11 kagahapon karong adlaw sa mga payment center aron solusyonan ang mga mitumaw nga suliran. Gilauman usab nila ang kooperasyon sa katawhan nga dili mo kontrata og mga fixer ingon man dili mag-una-una og claim kung dili nila schedule. Wala gyud ta kabalo kung kinsa gyud ni, not unless na ay benepisyaryo mo ingon nga gitabangan siya fixer or na benepisyaryo nga mo pagawas na maoni siya ang fixer. So imposible siya nga mo ingon ang beneficiaryo to naka-benefit pud baya siya sa fixer. So ato lang yung gipakusgan pagihapon ang atong information dissemination na unta dili na ta mo transact Aron masiguro nga mapatuman ang mga health protocol sa pag-release sa ayuda. Gikinahanglan ang hugot nga presensya sa kapulisan ingon man representante sa barangay aron motabang og bantay. So I am pleading with the barangays also to send their tents and chairs for those lining up. And please allow me to gently request our law enforcement agencies and the tanods in the barangay to please assist, be visible. Sigo sa datos sa DSWD nga halos 263,000 sa 292,000 ka SAP beneficiary ang narilisan na sa ilahang reference number apan pipila pa lang niini ang nahatagan na sa maong ayuda. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.